As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Padayon natong iampo nga mohari unta ang kamatuoran sa atong katilingban, sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod nga ang mga pagtulunan ni Kristo kinsa mao ang kamatuoran mauntay sundo nato labi na sa atong mga leaders. Ang ato sad nga mga naghatag natog suporta aning ato mga projects dinhin, mga benefactors and donors, hatagan unta sa tinuod nga kalig-on sa ilang pagtuo o panalipod sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami tan-awa ang imong banay o pagpakatakos paghimo nga ang imong gihatagan sa grasya sa pagtuo makadawat sa bahin nga walay katapusan diha sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyuna ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan, gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babay, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag, nangadto sa nagkalain-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao
ug naninggit pagkusog, ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok sa Maria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singgit kamo nga masadya ngadto sa Dios, kamong tanan dinhi sa yuta. Awitig pagdaig alang say maya sa iyang ngalan. Isang yawang yang may mayawon nga kadaiganan. Inang Dios, pagka makataha sa imong mga buhat. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibok yuta magsimba unta ug mag-awit ug pagdaig kanimo. Mag-awit unta sila ug mga pagdaig ngadto sa imong ngalan. O marikamu tanawa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha nga mga buhat dinha sa katawan. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamala. Latas sa suba ng agi sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinagi sa iyang gahom ang tud sa kahangturan. Ang tibok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang Ginoo manhaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutomon, ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako, ug ang moari kanako dili ko gayod isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa tuitubag nato sa Salmo, kalibutan, mosinggit sa kalipay, ngadto sa Dios. Sa nahitabo rong gubat sa Middle East o uban lugar o sa dinhis atong nasod kining kagubot sa mga politika, makasinggit ka tag kalipay ngadto sa Dios o pakiluoy ngadto sa Dios. Sa ato padili ni tinuod pa ang kaning gibutang sa Salmo. Murag layo ra ni siya tinuod, no? Sa manyong paminaw. So, gasigi lang detag tubag-tubag pero way klaro. Na. O murag unsa man ni pangandoy ni o nahitabo ni. Atong tanawon ha. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pangandoy. Pangandoy ni siya. Dili pa ni siya nahitabo. Pero kay gisuwat maning Salmo, wap amatao si Jesus 2,000 years ago, nahitabo na kani wap a. Sa ato pa, moabot na lang og 2,000 years, di gid ni mahitabo nga maong pangandoy. Ha? Dinis atong parokya, nahitabo na ni wap a. Kanus aman. Kada ninyo palit og raffle ticket. Kada palit og raffle ticket, naghatag kag kalipay sa tibuok kalibutan. Mao na siya. Bitaw mga igsoon, nahitabo ni siya pagkabanhaw ni Hesus. Kay ang pagkabanhaw ni Hesus mao man toy kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kaning maong pangandoy sa Salmo, gibuhat ni sa tinuod nga Mesiyas nga mao si Hesus. Nya gikan ato nga siya nabanhaw og naghatag og kalipay kanang gitawag natong Easter joy. Gikan ato ang tanan nga mosunod ni Hesus, mubuhat sa iyang mga buhat, makahatag yun og kalipay sa tibuok kalibutan. Mao na siya. Lingyay mong tupad. Ing naig tugtog diha. Ing naunsa man mosunod ka ni Hesus. Ing na ba? Kung ang asawa magsunod gyud sa kinabuhi ni Hesus, ang iyang bana makasinggit gyud kalipay. Kay si Hesus di man mangaway, di magyaw-yaw, mosugot lag tamparuson, mosugot lag papasanon sa cross, mosugot lang og latiguhon. Gihubuan man gani, musugot ra sa hubuan. Nga ilansang sa cross,
Kinsa may di malipay anag na itaw nga muhatag nimo anang maong pagmahal nga anda magantos, anda mo alagad, di gyud masuko bisag imo pang patyon mo sugot ra. Kinsa di malipay ana? Di ba? Sa kana gani mga tulisan kana mga adik, malipay na sila naitaw nga submissive kay nila. Ug mo na kinaiya ni Jesus, submissive. Matud pa sa Philippians chapter 2, ug nakat-on siya sa pagkamasinugtanon. Masinugtanon hangtod sa kamatayon. Kamatayon didto sa krus. Mo na siya. Nilingay mong tupad. Ing na sugot ka ng giingong father. Na musugot ka na. Ang mga asawa sad, kung ang bana gasunod Diyos kinabuhi ni Kristo, ang mga asawa makasinggit sa kalipay. Dili kay magsigi lang ng bisyo, sugal, inom, pamabay, suyo, pausahay. Wa man magbuhat si Kristo ana. Unya kung ang ato sang mga ginikanan, kamo mga ginikanan, maliwat sad mong Kristo sa pag-atiman sa inyong mga anak, ang inyong mga anak makasinggit sa kalipay. Kay isip amahan sa katilingban si Kristo nag-alagad, wa magsigig panugo, siya'y mo alagad, siya'y mag-una, siya'y mo pakaon, siya'y mo tambal, siya mo sangyaw, mag-una gid siya'y mo rescue. Mura sa mga ginikanan usahay, binabuyon man sa doog kanang naang sugo ang mga anak. May malang atong bag upang na tao kay kugos-kugoson, inig-abot ng mga 7 anyos, 5 anyos ganib, sugod na maglugapak. Ayaw na nabuhata ron makasinggit og kalipay ang mga anak. Unya kun ang mga anak sad magsunod sad sa kinaiya ni Kristo. Anda mo antos, mo sunod gyud sa ug mutahod gyud sa mga ginikanan. Unsa may mahitabo? Makasinggit sa kalipay ang mga ginikanan, makaingon sa sana all. Sunang kay guli nimo sa inyo ang imong anak nga nagsigig duwa sa unas computer karon nanilhig na. Talagsaon na. Anak nimo sa unang tapulan kayo porting dakuag kaon di ra ba manghuga sa gikanan karon mao nay nag-andam sa imong pagkaon nya hinugasan na tanan. Nindota na no. Anak nimong babae pataka lag labay-labay sa mga bulingon, apil na mga underwear nga mga bulingon pang labay-labay karon mao nay nang hapnig og maayob inutaw patanan nimo mga bulingon. Bulingon utaw. Ang mga tanang linabhan ang utaw bulingon. Ana ba? Di ba makasinggit sa kalipay? O nya kon ang pari sa ron, ang parish priest, maliwat sang Kristo, unsa man say mahitabo? Musinggit sad sa kalipay ang parishioners. Anong tutok mamunako? Ningon na sad mo ron, kanus aka na mahitabo pa din. Ngayon sa may akong pagdumala ninyo dire, nakapalipay ninyo o nakapaguol? Wow, sana all. Kaning pagsigig baligya nato aning raffle ticket nga wa ra bay halin-halin kaayo. Unsa man ni? Anang nakapalipay ni nato o nakapaguol? Aron mo malipay ato kunong suwayag sulti. Ang ato rong halin nga raffle tickets niabot nag 4,129. Murasag nakapalit daay. Onya, naanatay 21 ka one-stop challenge. Nya, 4 na ang narimit, 17 pa ang wa marimit. Pakpak. Sana all. Diba? Makalipay gina. Pero kaning namalit og raffle tickets, nagantos ni oy. Ang uban ani wa na mo snacks, ang uban gani ani wa na mo sakay sa motor kay gitigom-tigom na lang. Uban ani wa na gani mo kaon og usa ka adlaw. Ana, nay uban ani wa na nagpa-colors buhok kay ilang budget, ilan na lang ipalit og ticket. Nay uban oy. Naginingon ako pader sa una ang ako yung snacks kana yung Jollibee karon tubig na lang. Uy, ngano man na? Siya nga ay aron ko makapalit sa
atong raffle ticket nako hinaut unta nga dili ka makadaog. Aron gyud ka makat-on nga kani di ay pagsakripisyo di ni para sa kaugalingon. Si Kristo wa magsakripisyo para siya malipay. Ni sakripisyo siya para malipay ang uban. Musakripisyo nagi ka para sa imong kaugalingon, mas stress na kadiha. Sama sa atong mga politicians karon, grabe ang ilang sakripisyo para sa ilang kaugalingon lamang. Kadaghanan ba? Kadaghanan. Kanang purtigid nilang hago para lang yun mudaog, para lang yun magpabilin sa ilang gahom. Purtigid nilang hago. Pero para sa kaugalingon, mas stress ka na. Pero maghago gani kag maayo para sa uban, lingaw kay kana. Ngayon ang utanan ako, Pader, sa kadaghan sa imong giatiman na pay mga scholars, na apay mga staff nimo nga dagko ba sa kay nagkaon tingali ang uban ana nya daghan mo na kay sila. Nya naapay inyo dihang mga maglinya-linya nga mangayo ang mga bugas, mga tambal. Nya naapay gyud kay project nga gibayran anang imong siging paslat-slat karon raffle ticket na sad. Nya naapay gyud katong bayronon sa previous nimong Paris na apag magsigi og daot nimo sa social media ana wa ka ana mas stress pa diyan ana sila nako kaluoy Ginoo inighigda nako wa may 5 minutos hagok naman ko nya mumata ko buntag naman ana ngano wa man ko mas stress kay kining maong sakripisyo nga akong gibuhat. Wa jud ko'y pangandoy para sa akong kaugalingon nga ako'y malipay para ragid ni ninyong tanan. Sana all. Og maunay gibuhat sa mga apostoles. Si San Pablo nga Saulo pa sa una, siya man to'y gabuot sad nga patyon si Esteban. Pagkamatay ni Esteban, ni sugo din siya siyang mapintas nga paglutos sa mga nagtuo ni Kristo. Gipangsiksik niya ang mga balay, gipangdakop, gipangpriso, ug mobalibad ipapatay. Nagkatibulaag intawon ang mga nagtinarong nga mga tao nga nagsunod sa Ginoo. Pero tanawa, sa ilang pagkatibulaag, unsa may ilang gibuhat, nanago. Nanago. Naminaw mo sa unang pagbasa, nanago sila. Waoy. Nagsangyaw, nagpadayon pagsangyaw. Niabot si Felipe, usas mga apostoles, niabot, usas mga katong dikon man siguro ni siya, kauban ni Esteban. Niabot siya dito sa Samaria. Pag abot sa Samaria, nagsangyaw siya. Og naninggit sa kalipay ang taga Samaria. Tanawa. Kaning pag-antos nato sa pagsangyaw sa kinabuhi ni Kristo o sa pulong ni Kristo makapalipay ginis uban. Kay ngano man, una, ang pulong ni Kristo para gyud kaayuhan sa tanan. Maapil gyud ang uban sama ay nga pakana ang gigutom. Ang mag-ikaraday gigutom. O gigutom ka kaon sad. Pero pakana sad nang imong tupad. Kasi gigutom na. O katong imong silingan, o di maapil yung uban. Kaya ang sugo ni Kristo, mingon, waman maingon, kaon kung gigutom ka. Kung kaon gigutom ka, ikaw ra. Ang yapakan agyod ang gigutom. Ayuha ang mga masakiton. Dili ra ka magsigig ampo, Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ang imo ding silingan nga masakiton man sana. May lang yun ang imo kay tuhod ay sakit. Ang iya kasing-kasing gito. Ang iya kidney gito. Ang iya cancer gito, wa man ka magampo lagi para niya. Niguro lagi ka ng imo. Wa ka magtuman sa sugos Ginoo, iapil sa nang uban. Ginoo, pasaylo ako sa ako mga sala. Ginoo, pasaylo taong ko Lord kay nakapamalikas ko. Anya ni pasaylo sa kanang imong silingan nga gibalikas ka. Ni pasaylo ka ng imong asawa nga nagibalikas po ka. Ni pasaylo ka ng imong ginikanan nga gibalikas po ka. Ni pasaylo na nimong imong igsuon nga gibalikas mo sa gaana.
Na, hilom lagi mo. Muna, ang sugo ni Kristo, niingon siya nga, pasaylua kami sa amo mga sala, ingna ninyo ani pagampo, pasaylua kami sa amo mga sala, ingon na kami nagpasaylo sa nakasala namo. So maapil gyud ang laing mga makasasala. Dili lang kay kita-kita lang. Kay karon manggod siguro ay. Mo na doon natay tema gyud nagisulti si Archbishop Abit Oy para sa atong jubilee year karong 2034 nga nag-ingon, Archdiocese of Cebu journeying together as a church fully alive. Journeying together. Oh, dili kay iya-iya. Ngi, lingian sa imong tupad. Ingna, kuyog taron ngadto sa amo. Ingna ba? Na ato tamahaw. Oh, ni ay daghan dinhi magpa-blessing sa birthday. Wa ko kadawat og manok diha nga mihatag sa kana bang piksan lang unta ta ba na say mag-blessing ko nga po kabuok, nay unom kabuok. Wa man gihatod. May man lang mohilamo sa holy water. Wa gyud piksi ang pare bisan na lag dugo na. Oh, nay lami gayong kanon usahay no, balag mo sakit atong tuhod pero agwantahon lang na nato. Isang pako na lang manok siguro unta gihatag. Ay lang ang cake kay nag low carb naman ko. Ay lang na ako manok, litson, ginagmay lang kong litson mga 3 ka kilo. Okay. Oh, agarang manok nga tinibuok. Ay sus, paborito kay nas pare. David, ay mo ka pressure ha, basi ko anahin mo magpa-blessing din. Kada raman nato din adlaw na agi tay blessingan, basi ko padinglan ta padi roy nanasan mo kanang inyong pagka-selfish ba, grabe jud kay mustanan. Ay na mo ana. Mo na si Kristo ningon ako ang tinuod nga pan. Ang mutuo kanako dili nagutomon. Ang mosunod kanako dili na uhawon. Pasabot lagi ug i-imitate nato ang iyang kinabuhi. Magtinabangay naman ta. Magpasayloay, magdinawatay, maginantusay, magalagaray. Kinsa pa may gutomon ana, kinsa pa may uhawon. Ug mao pa nay buhaton sa atong mga elected and appointed government officials din sa Pilipinas nga mosunod ni Hesus. Wa unta nirong gastong porting dagkua para lang anang impeachment, dagko kayong gasto tungod lang anang corruption nga naa natay mga trillions nga mawa. Nga magsigi silang tudtod nga dili ako'y sadaan kana ra gyud siya sadaan. Nga naman ang Vice President ra gyud mo'y dunay confidential fund nga angay siyang i-impeach tungod anang finding sa COA. Mura ra bagyog ako naminaw ko. Pasalamat ta sa kung nga hinooning ni ang ilarong gibuhat kay kamo og nag-monitor mo daghan kay mga legal political nga mga opinions ba makaton ta. Ako sa legal na enlighten gyud ko may kay mo explain ang mga lawyers na diha lain-lain lag klaseng view pero ang akong nakita ingon sila nganong mahadlok man ta aning finding sa COA kanang notice of disallowance nga dili man ni criminal case. Bisan pag gibutangan diha ang Office of the Vice President og 400 million or bisag 700 million pa na nga notice of disallowance, dili pa man na siya criminal case. Ang pagtarong ra man na sa pagsunod sa system, sa accounting system. Unya kung ma-findings na gina sa COA kanang tinuod na yung COA kanang itawag nilag final na gyud sa COA office na gyud kana audit office pa man na sa COA. Dili pa man na ang findings gyud sa COA. Doon na pa may chance nga mo appeal pa sa Supreme Court kay adto naman dito ang final nga decision. Mao naman to inig Supreme Court na nga decision, mao na to gitawag og final and executory. Nganong gifile na mag-impeachment ang Vice President nga kuha pa man na nga findings. So giunhan sa Congress, murag ingana ba giunhan sa Congress kuno ang Supreme Court nga wa pa man kaabot niya. Mao magina ang system sa atong legal system. Moabot man gid ta sa Supreme Court. Kung naalan jud kay ikapaabot didto. Kadto ganing
Hinomdo mo, di lang ito mensyonon. Katubang mga managsuon nga gi-rape o gipatay ba? Konbiktado naman to sa appellate court gani. Konbiktado gyapon sila. Pero ningadto sila Supreme Court na reverse, di ba? Hinomdo mo ato. Awa mo kinumdom. Gibuhian oy. Gibuhian. Gool gani kay itong inahan atong duha ka buki patay. Unsa na kunong hustisya sa Pilipinas? Ay, mao may desisyon sa Supreme Court. Mao man ay atong gitawag ang final and executory kay Supreme Court na guna. Tanawa karon unsay gibuhat nato. Gihimo na tong criminal case, ang dili criminal case. Naanoy criminal case gyud, wa na to himo ang criminal case. Dunay gipauli sa Supreme Court nga 60 billion nga gikuha gikan sa PhilHealth. Final and executory to. Nauli na karon. Kana mo'y kuyaw kayo, criminal case na, kinsa may author ana, kinsa may nagkuha atong 60 billion dito. 89 man gani unta to, may gani kay napailan dayon og kanang petition, mao tong na wa malahos og kuha ang 29 billion. 60 billion na. Nya, final and executory na. Kay Supreme Court ang nag-order, ipauli. Nya doon na sa desisyon ng atong presidente nga ipauli ito. Wa, ambot, og nauli na ba? Pang ko kadungog. Pasing, wala sa ko ka-monitor. Ingon ana ba, maunay angayang pailan og criminal case. Taktako na sa iyang pagka-government employee or government servant. Unsa may angay niyang itaktak, impeachment ba o kaso ba? Kana. Pero wa buhata. Mao na tungod na kay wa ta magsunod ni Hesus. Nagsunod ta sa pagpakaaron ingnon ang kangitngit sa sala, ang kahakog, ug mao na resulta daghan ang gigutom nato ron, gigutom materially, gigutom spiritually. Ligi, last na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, wa magsunod ni Hesus. Gilingi Ingna ako'y tambal sa imong kagutom. Ingna ako'y mutambal sa imong kagutom. Kung ang imo ng asawa imong gilingi, imong asawa tamparuson tigadang buanga ka. Wa man kay intrigo-intrigo ana imong sweldo nga rin ako. Ana. Kay bawsad mo kung say akong kagutom karon. Ako ba, say akong kagutom ron. Nga mahurot gyud ang ticket. No? Onya, mutambal mo sa akong kagutom. Ang mutambal, manindog. Ang di mutambal, panguli. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan, labi na gyud ang kaluwasan sa lawas ug kalag. Busa masaligon kitang moingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magsaksi kang Jesus nga mauangpan sa kinabuhi, dining kalibutan, nga gigutom sa pagpangitag kahulugan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, aktibong mangilabot sa pagpangitag solusyon sa mga nangahanglan sa atong kabus nga mga kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga daw wala manginahanglan og Dios sa ilang kinabuhi, maalimahan pagbalik sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa may gugmaong presensya ni Kristo, pinaagi sa pagdawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina nga mikalawat sa pan sa kinabuhi, mabuhi hangtod sa hangtod, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Mahigugmaon og langit nung amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi sa nabanhawng Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko aron ang kanunayng buhat sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, og diha sa imong atubangan nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, dayon ang daan sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong
Nahayop kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugog ang himaya, hangtod sa kahantod, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mayasab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. sa akong ngalan, kamo magkapundong, naiusan sa paghigugma, nagabuhat kamo sa akong gisugod. Ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bilyon kong gasa, dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita.
Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makatabang kanamo nining kinabuhia ug makapadangat kanamo sa kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon, Easter joy. Nga mahitabo ra ni nato kun ato gyung isabwag ang kinabuhi pagtulun-an ni Kristo ngadto sa uban. Nga usas paagi ani mao ang atong pagpalit og raffle tickets. So humanagan nimo kapalit pamaligya na sad. Na tik sila ng mga kuan, tiksanay lang kay mapadama nato pinaagi og online ang mga kopyas ticket niya. Kita nila muhog sa stab diri sa ato diri raffle box or box drop box. Niya padayon mo og support sa ato mga gihimo dinhi labi na kaning pagpangonpirma karong July 17. Mga kumpirmahanan kana mga 12 anyos pataas. Daghan ba kay magpakumpirma dinhi nga kanang kasluno na. Pangonpirma na mo karon. Nya July 10 ang atong deadline. Nya sa ato sang mass wedding, wala pa-register na, ipa-register ang katong mga gusto ninyong i-appeal sa mass wedding. Mga taga Compostela o dili taga Compostela. Daghan ra ba jud kayong way kasal dinhi sa Compostela. Dato lang ni aging Domingo, so 13 kabuk bata gibunyagan, wagi kinasal. O 16 ka bata gibunyagan, wagi kinasal sa ginikanan. Astila. Kato ditong 13 kabuk bata, usara sa kinasal ato. Mga siaw kay tatini no. Sige lag luklok anang kasagingan kana mga kalubihan. Adtos punuas dap-dap, yung taga dap-dap. Onya, suportahin sa ang atong social media ha. Social media platforms, kaning atong YouTube channel. Duha ra gini kabuk no, atong YouTube channel. Una, Padresiano Obod, 290,000 ni atong mga subscribers. Salamat kayo. Sige lang yan mo kada adlaw, view, like, share, subscribe. Nya ang atong ikaduhang platform mao ang Facebook, ang Archdiocese Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mo ni sundan nyo para updated mo. Nay mangutana pa dir unsaon pagpalit og ticket. Naputanaw lang go diha sa atong YouTube gud na nagibutang man na. Nya di ka ganahan mo tan-aw sa YouTube o sa Facebook sa atong online mass. Ala dito dool dito simbahan. Nay daghan to. Lamisa des gawas, tugihan kay na maligya, napada sa opisina, napay gasuroy-suroy karon. Basta tanawa lang niyo atong ticket na itatak sa atong silyo ang luyos ticket. Ayaw mo pagpalitan ng ticket nga way tatak sa atong silyo simbahan ha. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa diha. Atong pagsimba